Kunya bisugilon siya kanto kanila og sambingay. May usa ka tawo nga adunahan kat sa uma ihatag og dakong abot ug nagpunay sa una-una sulod sa iyang kaugalingon. Unsa kaya akong buhaton karon mawala na ako'y matapukan sa akong mga abot? Ug bigon siya, kini ang akong buhaton, gubon ko ang akong mga kamanig ug magtupon ako labaw pagkadako ni ini. Ug tapupon ako dito ang kananakong mga lugas ug katigayunan. Ug muingon ako sa akong kaugalingon, huy tao, ano na kay daghang katigayunan nga gitagana? Pangatong pagkapagalian. Tumarang kihanan nito sa Diyos sa atong pagkapangamuyo sa pagkapatampo kita mo ito. Ginoo, duga kami. Alang sa nagtumala sa simbahan, ilabi na ang Santo Papa, mga obispo o mga pari, nga sila nga puno sa malipay o kadasig sa ilang pagpaangkit sa espirituhan ng bahagi sa tanang katawhan. Mag-ampo kita. Alang sa mga ligay sa libuok nasod, nga magmalasigod ng mga tagan o kasulbaran, ang mga nagunang suliran sa katawhan, makabangon kanunay sa presensya ni Kristo, aron mula hukay sila sa ilang hinimuha ang kalambuan alang sa tanan. Mag-angko kita. Alang sa mga biktima sa kalamidad o paggutom, mahimo unta nilang lampanan ang Ginoo. Kinsa sa kanunay wala nagpasagad sa iyang katawhan. Mag-angko kita. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nagpuyo sa kaharuhay, nga makakatuon sila magpaanggit sa ilang bahandi, ngadto sa uban, ilabi na sa mga nakinahanglan. Mag-angko kita. Alang kanatong tanan, nga makakatuon kita sa pag-adiman o pag-angkin sa mga utang, nga gibiyag sa Diyos kanato. Mag-angko kita. Alang sa mga magtutuo na namatay, makaangko na sa kinabuhi diyan. Mag-angko kita. Alang sa atong kaugalingon nga katuyuan, mag-angko kita sa hilom. Kumanan ko na ito, turuti ka mo ng manawag, ang grasya kay mong itagana ang ganamo, kuna subay pili sa imong kabubutuan, ini ang ipangayo, pinagi Kristo ang Ginoo. Amen.